Naharang atol sa operasyon sa mga pulis o Bureau of Customs sa Zamboanga City ang usa ka jungkong kun motorized bangka nga kargadong smuggled nga sigarilyo kagahapon Setyembre 21, 2022. Sumala ni Police Lieutenant Villamor de la Cruz, platoon leader sa Bureau of Customs. Sagad ginaagi ang mga kontrabando sakay sa mga motorized bangka sa Manalipa Island nga usa sa 28 ka mga offshore island sa Zamboanga. Sumala sa mga otoridad, gikan sa nasod sa Malaysia ang sigarilyo ug iagi sa Sulu ay ibiyahe sa mga lugar sa Zamboanga, Sibugay Province. Itong Manalipa na ito, sir, ay daanan po talaga ito palabas. So, dinadala ang ating mga smuggled cigarette sa labas sapagkat mas mahal po ang value nito pag na-travel na, sir. Tulo ka mga tripulante sa motorized bangka ang walay ikapakitang papeles ang gidakop sa mga pulis ug personahe sa Bureau of Customs. Moabot sa 1.2 million pesos ang kantidad sa mga sigarilyong sakay sa jungkong. Pagkatapos po ng inventory ay tine-turn over po natin sa kaukulan ng Bureau of Customs together with the crews at sa mga confiscated cellphone, at sila na po ang bahala dun sa pagpapile ng kaso. Samtang na-recover sa pulisan sa coastal area sa Karagasan, Barangay Maasin, Zamboanga City, ang kinarton nga sigarilyo sulod sa usa ka abandonadong balay. Gibana-banang mo kantidad kini og 1.8 million pesos. Nagbahad ang kapulisan sa Zamboanga o Bureau of Customs nga dili nila pasayloon ang mga smuggler og sigarilyo kay ilaha gayud kining kasuhan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe.